Subay sa naghinangat nga midterm elections, security plan sa Lapu-Lapu City, gihan-ay na. Hinoon matod sa COMELEC, pabiling malinaw ng dakbayan, taliwaa sa kainit sa pulitika. Si Luan Mayroondina sa report. Atol sa City Joint Security Control Center meeting kagahapon, gihisgutan ang security plan nga ipatuman ilabi na atol sa election day ug sa canvassing. Matod ni Lapu-Lapu City Election Officer Attorney Anjanette Lamban, bisan pa man sa kainit karon sa politika, pabiling malinaw ang kahimtang sa dakbayan. Apan bisan pa man niini, gipangandaman gihapon nila karon uban sa kapulisan ang mga worst case scenario sama sa hostage taking ug bomb threat. Gihimong sanglitanan ang nahitabong pagpusil patay sa election officer ug sabana niini dito sa Dato Udin Sinsuat, Maguindanao del Norte ni adtong milabayng buwan. Ang panghitabo sa ubang regions nga wala makabantay nga naa day itong maigo day kaya ang ilay sniper na niya ako no. Samtang gisugda na usab kagahapon sa COMELEC Lapu-Lapu City ang orientation sa mga poll workers sa ilang mga angayang buhaton atol sa piniliay. Moabot sa 604 ka mga magtutudlo ang moserbisyo unya atol sa piniliay sa 302 ka mga clustered precincts. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayroondina, Balitang Bisdak.